Paspas akong dugan butok. Pwes na gamay. Dito may nga kaya mamatay ta. May hapon pre. Sure na dyan. Sure na. Ilalim. Pero mabuto akong lugar ay. Pati ta, kaon ta. Kaan? Ha? Kaan na po. Ay, pag solo-solo doon, kay makadawat pa ng solo. Tingin kita ko pre ba? Gumana ko ito ni Ryan. Mga play Ryan no. Makaingon juga ni pre nga. Batian nila. Parang sa tubig ito. Kagaba mo ka pre. Ayaw pre. Dong Paul. Uy, klaro ni mo dong ay. Lala, liuyog. Ay. Ito lamig kay Rom Barbecue. Kaya uli. May hapon pre. Inihara ka? Yo, what's up? May hapon siya tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa satut tanan. Karon kay ika-tracing adlaw sa ato ang bike adventure no. So, karon na namin diri sa barangay na Ilo no. Nami sa skina padong karang sagkaon ba? No, karang sa may natanlis na Simbuawan. Nguri pa nga nga lugar. Ni hono mi diri kadjot no kay ni palit mi og ano, beer ba kay para inigluya inom tag beer para maulian ba. Ganiha day no kay nalangay ko. Pre pasensya kay pre ganiha pre. Nangilongay jud paabot dito ba. Dito ko sa ilang papagod nag-uli ko sa katong helmet katong Hulman paglas. Nakapata man tag helmet ato ah. Ana man na basta hinulman iuli jud na mo. Dili pwede nimo dili na iuli kay di na imo. Karon dai wala si paring Raya no. Busy na po siya. Nagaro tayo giayo nga mga problema sa earth. Maldito na mo gito siya gud. Manambla nagkumo sa naong no. Maldito na kita mga amigo. Nasa gilakaw no. Nasa importanteng buhat ron so. Kamera ndo ang paring dano ron. Andam na ka musag ka dito pre. Andam na. Pinanghupong mo ka pre. Basta is 153. Dagay, galing hunaw nun. Ano man? Dabi, sakit yung taon. Sakit na kinadaan natin list eh. Sakit nun. Ato na sa kaon para mailan ng ginato ka sa kuto ba tong kuan? Stamina mina ba? Stamina mina Punta, sukat ang grade. Stamina mina Waka wala, lidor. Sure na dyan. Sure na. So ko na migsag ka sa dito sa may natanlis. Liko sa skina pre. Matug dito sa sud. Phase 1 nga sa kaon guys. Lampo na ng phase 1. Sagka na sad. Ay. Minta ganay bawas unahan. Wala. Sagka rin ay puros dek yak. Minta gamay ganay bawas. Kabawas kita gamay mga ga. Say bangal. Ah guys, muna na pinakasagkaon diri guys. Murag pagmon sige nako kay di na pagmon dito kag sagkaon kay guys. Ha, paspas akong dugan butok. Pwes na gamay. Dito may ngaton kay mamatay ta. Ha, natig view diri. Pero kapoy lang. Yung una nas paring dano no. Sagka na siya. So kita musunod ta. Ah, okay. Gubaw akong punolder. Lisod kay video magsagka no. Sige lang. Anam jud na. Tanang butang magubaw jud na siya. Ilalim. Pero mabuto akong lugar ay. Ha, tabang Ginoo. Kaduha nagbalik-balik sa gas paring dano guys. Abot sa dire. Yung ibalik ni hunong ta kadto dito. Ha, kini nagubaw akong holder eh. Balik. Di siya muhugot. Kaya, sus glow. Ana gina ba sa baratohon. Sus glow pagdapo. Dinamdag shoes globe pre. Sagbe. Ana dyan na siya guys no. Mapalit ka na mga butang. Siguraduhan lang ganinyo nga Mahal. mahal kay makasigurado ka sa quality no. Wata ko ba? Kaya Di natin kanya mahal. oh yun siya. Yun dyan ang mahalon nga butang. Yun dyan ang mahalon ta. Kalain. So mga to siya guys. Advice na ko no sa inyo no gikan kang Ganoy TV. Dapat kung palit man lang itag mga butang no or importante nga gamiton no nato. Siguraduhan na lang gid nga quality no. Bahalag mahalon basta quality siya. Kaysa palit tag barato. Na magamit ra to kapila maguba ra dayon. 1 pot pa ni pre. Sa pamisa 1 pot guys, kami katunga. Unahan na ni sagkaon na sad kayo. Nya sunod pa gid napagilas nga sagkaon. No so siguro no, dili ako maka-video no kay wala gid phone holder nya lisod kay mag cellphone ko mag bike no kay. Pre gani ha. Pag sagka na ko, nag cellphone ko. Nahog ko sa bike, habit ko malamba. Siguro sigabot na mo sa kinalasan dito ginatom yan. Ana na ta mag video. I-update lang ta mo. So keep watching lang mo diha. Stay tuned. Stay tuned kay banyak kami balik. Lapos na may sa kinalasan nga itong taas nga sagkaon guys. Lakas nga gamay nga sagkaon ay. Sagkaon sa Prindano. Pag mo sa nakuha kay mahug na pug ko pari ganiya. So na namin diri sa kuan guys, Barangay Libertad no, sa intersection sa Kurba mo lewos Kurba og sa Bunga. Ano nga to? Relax sa mi gamay. Napa kay berde ha pre? Asa ta ruta coach? Ato pre? O dire. Pati ta. Dire ka? Ay ta kaon ta. Kaan? Ha? Kaan na burger. Boy. Gutom na eh. Tala boss. Ato ta plaza. Plaza ta? Sige. Idol.
Idol lang muna. Ay, pag solo-solo doon kay makadawat pa ng solo. Ay, lahi mo na. Lahi na nga solo. Lahi. Bike lang ta. Nindot nga bisyo. Wani kontra. Paugnat sa kusog. Oh, bagulat sa kusog. Padako sa ugat nga. Paugat nga likoko. Ayaw kinadak ang ugat. Pwede. Ana, kanisa, patanan kami na itong vlogger, mga igala. Muna pa, padako na sa ugat. Kinadak ang ugat. Oo. Ano yun, Del? Bye-bye. Pero ganang ko takot ba no? Pero yan. Dawa ka ba? Kaya maglitis na nung burger. Binuwa ko na eh. Ang last, burger ka ng putlong na yun. Binuwa ko na yung mamay. Dami kayo, pre, oh. Tingin kita ko ba? Lumayan ako sa nirayan. Hindi man libre pa sana agad mga burger. Lagi na pre? Burger. Ako lang bilhin pre? Ako bilhin ba? Ako yan? Para karaya, isipad doon. Wala ka nag-remote ang oil yung ginagawa. May klase ba? Hindi pwede ma-order at putlong hindi ka rin. Ang burger lagi, pwede lagi. Kung magpalit ang itlog niya, iputa sa putlong, pwede ra. Pwede ra gyapon eh. Nami gid kuan guys. Palitan na mo binignit, ngeno may binignit. Mga pre ra yan oh. Makaingon juga ni pre nga batian nila eh. Oh, spring dano, libre yung binignit. Oh, unig bay pre. Kali na mo kay ko. Nuang mo ni pre. Tuyo ang ginya nga ka pre. Terus besok ta, besok ta. Nga na guli. Plato ra mo na, tubig. Sa tubig ito. Manay. Hugas plato. Kuan. Sa katupapa na yan. Ano? Haluan ko daan? Huwag na nakirotong ka na. Bahaw na to. Nagluwa ko daan, hugas ko plato. Kaya naghawag ko tubig. Oh, ano problema yung guli? Nami sa kuan guys. Bugo City Terminal no. Paway sa Mindire no. Di kay layo ang biyahe pero kapoy nung naladaan bumi sa kuan hapon nung layo kay nga biyahe. Naluya mo ko sa coach. Pre. Paabot ni kang dungpol dire kay jogging ko mi. Pila ka tayo ko ron. Duha lang. Kaita. Grabe ah. Kung mare di mo terminal no. Kita mo na to hanaw. Ano ba nga? Palitan yung pintos. Kaya di na siya polion siyang mama basta disalinan. Wala pa kayo gumahalin guys oh. Sayang kaya di na mabalik. Ang nagluto kay kansi. Ang mayahay na si Perindano kay padala siya kanya hapon. Kanyang gabi. Sa among sige ko ano? Kabuang ang parirayan. Ang Bumba ug ang Alin hibilin dito sa Burger Junction. Akit. Kagaba mo liga pre. Mo tong ato no. May lagna pa ron dito. Ed. Okay. Ay na hibilin ka tong Bumba dire kuan. Na? Ay salamat. Thank you kaya. Salamat. Nagani guys kay buta ng tindira. Taguan ra. Balik na to pre. Balik mi City Hall. Balik to tungkol pre. Sigurado. Sampo. Dagan kita tinod. Pwede ra. Masarap ka ba? Lakas sa to. Kung kami nga pa rin rayan pre. Hindi nga pa rin rayan. Wasa ka tilaw sa rong 20 nga putsik. Dago pa yung 20 nga putsik no. Makabungog eh. Bilood ko di ba? Unsan? Unsan yan? Ayaw pre. Hindi ko tiwistong gawin. Kung ano, ganyan siya oras. Agi lang tamo, di mo itong dagian. Pagpakapiling hangan ta. Katong wala tiwas nga ruta no, katong yun ko. Sagkasukon ug sungod lo to. Ata na tawanan sunod no. Kapos ko to nga adlaw pre pag humatag ba nagduwa ang basket ako. Ang pritro ko ba? Siguro nagpungar ko pa. Yung di ko mo. Oo, mura kong sakta ba. Papulay ko pagbalde. Di ang ayat mo ba. Gang Paul, kami na nag-jogging ni Dano dong. Hoy, klaro ni mo dong hoy. Scammer ka dong. Abot na lang may gusto ka oras ditong nilingkod. Abot mi si Muha, yung kapadong na ka. Hindi kita mayong saligan ng mga pasalig. Usahay, di dyan matuman. Pakdot man. Kabaw siya, kay katong last. Sasalig mo mi nga mag-jogging. Kung mo yun. Karon siya na pinang-scam. Ala man. Sakip din mi guys eh, di siya scammer. Late na siya, late. Nayer! Yan tayo. Lolo, liuyog. Ay. Sir, manatag jogging. Mutya ka baliling na. Ngawan na do? Ito ba naman? Sampo ta ka baboy ani jogging kita from gamoy skipon mo pangagal ka. Nagdi ka mo kaon be.
Doot mga galit, mahibo sila. Ambil na ka sa wow. Sariri. Ada sa birds. Dula sa Birds! interview sa birds. Ingon si Paul Birds ba? Nandi ko na ikaon doon hapon Birds. Natag 5 nga ko nito Birds ay. Barbecue. Ito ilami bitaw. Naka dia. Naka dia Birds. Lami na Tingbits tambok mo Birds. pagyod ba? Bito. Na! Wa Mula. Birds. Wag tingya pa Sig bang stok na Birds? Sa Birds ay. Wahai, unsari ka. Ini daot na gyud. Daot Daot ang ka. moto. Pamino na ng Birds eh. Asan taman hapon ng Birds? Banakod Birds. Ito lami kay ron barbecue ba. Na apilan pa jud pa nga. Bro, bakit kita pinadulan? Na muugay ka. Oh, ilaw. Ari dong, nami dong. Ah, sige. Birds, ano ni Birds? Ay, nakita pad ko dito. Una ni Birds. Sabuning paddle Birds. Tabuning agis pa. Kayo. Ari dong. Birds, ari ni Birds. Bye. Bye-bye. Mo dong. Anting mo. Dili sad ko maka. Kana. Kada ule hilot, kada ule hilot, kada ule hilot, kada ule, kada ule. Alin ako mga gano. Kung namoy gusto nga ruta no nga ipaadto sa mua or kanang ganahan ninyo nga adto na mo nga wala namang hibaw no. So, comment down below lang ninyo no. Feel free to comment down below lang yun. Kaya ato nang testingan og adto nga ruta no. So anto sa sunod higayon kita-kita tayo balik Ganoy TV para mo sa pagsuporta. Anoy out. See you.